Aron maprotektahan ug mabantayan ang mga sakop sa media labi na kay taliabot ang eleksyon, gimanduan ni DILG Secretary Eduardo Anyo ang PNP nga magbutang og media security focal person sa matag probinsya ug syudad sa tibok nasod aron paniguro nga luwas sa mga sakop sa media labi na kay hapit ng eleksyon. Sumala ni DILG's Undersecretary Jonathan Malaya, usa ka memorandum ang gipagawas ni Secretary Anyo alang kang PNP Chief General Bernardo Carlos aron ipatuman ang hangyo sa Presidential Task Force on Media Safety nga bantayan ang mga miyembro sa media ug mapugngan ang mga kaso sa pagpanghulga ug pagpatay. Matod ni PTFOM's Executive Director Joel Igco, base sa kasinatian, mutas ang kaso sa pagpatay ug pagpanghulga sa miyembro sa media sa panahon nga dunay eleksyon. Kailangan talaga na pag-ibayuhin, no, bigyan ng mas malaking mantle of protection yung ating mga kapatid sa media, lalo na sa darating na eleksyon. Kasi traditionally, no, masisisigot natin, talaga namang magkakaroon ng spike o pagtaas ng mga insidente ng media violence, kasabay na rin yan ng mga political violence sa bansa. Base sa memorandum, ang PNP ang mupili kinsa ang mihimuong focal person ug mausab kini ang mudawat sa tanang taho kabahin sa sitwasyon ug mga kaso sa pagpanghulga sa mga sakop sa media. Nagpahayag sa iyang pagkamalaumon si DILG Eduardo Anyo nga ang presensya sa Police Focal Person for Media Security usa ka epektibong estratehiya aron paspas nga maproteksyonan ang mga journalist sa lokal nga level. Sumala ni Anyo, nagkahiusa sila sa PTFOMS sa paghatag og seguridad ubang protective measure alang sa media workers. Sanglit, kinahanglan nga maproteksyonan gikan sa bisan unsang klase sa kadaot ang mga media workers. Ang DILG ug ubang member agencies sa Presidential Task Force on Media Safety misuporta sa plano hinungdan nga gipatuman dayon kini. Kahinumduman nga niadtong milabayng semana, usa ka komentarista sa radyo ni Juan, Tacurong City ang gipusil patay samtang nagpahugas sa iyang sakyanan sa nasgutang syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.